Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Di ako karon sa Balingwan, Misamis Oriental. Naapo din ni si Iba og silang langkay. Librihon daw sila sa snacks ni Lilin karon adlaw. Pasalamat mo ni Lilin. Salamat pa nang Lilin sa imong libre karon nga snack. Oh, so karon ako ra ang mag-vlog karon kay sila. Dito sila kang Lilin kay librihon sila sa snacks kay naay blessing nga nadawat ni Lilin. So mag-share pud sad siya snacks para sa ilahan ni Iba og ni Langlang. Ang akong vlog karon, muadto ko karon dito sa Palawan Pawn Shop kay nagpadala na pud si Mami Vic sa blessing. Daghan kayong salamat jud Mami Vic sa imong mga blessing. Simula noon hanggang ngayon, maraming salamat Mami Vic. Manghinaot ko nga more and more blessing to come. Maura jud akong ikakuan sa imuha Mami Vic ang pag-ampo nga okay kanunay ang atong panglawas, healthy ta kanunay, ug daghan kaayong salamat sa inyo. Hi guys, may mga boys ani nya manghinaot ko nga okay ang atong health kanunay Mami Vic. I love you so much ug daghan kaayong salamat sa mga blessing nga imong gihatag sa akoa. Mag-uban mi karon ni Iba og ni Langlang paingon dato sa Palawan, pero sila mulaho sila dadto sa Minute Burger kay mag-snacks lagi sila. Manang Lilin daw. Oh. Salamat Lilin. Oh, salamat. Unya sa personal. Unsa? Personal unya makita mi sa personal dito. Dito Dali di ay pwede magpasalamat ani. Salamat manang Lilin. Lahat sa personal unya. Okay. Agbit sa sa kuan Minute Burger. Nasa sa kuan sa Minute Burger. Oo. Magbit niya magmeet. So daghan jud kayong salamat Mami Vic. Akong kuhaon karon dito sa Palawan ha. Ha? Unsa lang? Hala palit sa kuno ka skin din. Yati na gid. Ha? Nahuman na silang lang og pangihi. Hala. Si Lilin to nagwata oh. Oh, gusto. Nagwata si Lilin to at sak. Hala, good luck. Tingnan si Lilin ang ako hotdog. Hotdog nga taas nga murag tambok nga murag mubo nga tambok. Dala si Lilin sa atbang. Isa pa. Opo. Isa pa kinisakinan. Dala si Lilin sa atbang guys. Hi. Sabwa. Ha? Uy, dagat Ginoo ko. Nay ako len wala. Pala ko kanang chili con cheese isa. Out of order. Bitaw guys, diri ako sa Palawan. Sila mo lahos dito sa kuan Minute Burger. Dali ra lagi kaayo. Sige. Tuwa na sila. Nakuha na ako Mami Vic ang imuhang gipadala sa ako daghan kayong salamat. Karon akong paliton ang para sa ilahan ni Mother ni Utik ug ni Lilin. Daghan kaayong salamat sa blessing nga imuhang gi-share sa amua. Nagapit ko diri kay naa ko'y gikuha nga kuan nindot siya guys, palda man siya mino. Kuan square pants. Ay square pants. Square pants. Oh. Nindot na ibgan ako. Nya karon ako ning gipalit. Daghan kay salamat. Oh. Tulong ka Jis. Thank you so much me. Sila sunod kay sponsoran ka na sa mo diay. Sponsoran. Hoy gihatara mi dani no. Nindot kay to among kuan. Wa pa sana mo nasuot kay plano lagi mi nga ko nga maglahi na sa tag content di kana magtuloy. Nasuot man to ninyo sa simbahan. Oh, nagpasudyo pa show. Mo dito. Nasuot pa sa to na mi pagkuwag ko. Amo ba wala ko kakita ga sige lang. Ay duha magud kay YouTube akong gi-uploadan. Oh, duha mo good ba? Oh, malipat ka. Oh, talag sa ko makita atong sa account. Oh. Nagtanaw mo kinina kung sa man ay ato sa account. Oh. Ala salamat kay miha. Discount tapos ko ani guys. Silingan na maguni sila daning Palawan. Oh, Dana naray Palawan diha nya diri ra dayon. Mao nang akong gipalit ni siya. Mi salamat miha. Ari nako sunod na pod pohon. Kay napakoy paliton. Gikan ko dito sa Minute Burger kay niadto ko dito kang Lilin. Kay naaman pud isa ka order nako dito ingon siya. Nya karon paingon ko sa merkado
Ako nang paliton, Mami Vic, ang imuhang ipapalit sa ako Hala, daghan kayong salamat, Mami Vic from Canada. Ako motor-tura dito gibilin sa atbang sa merkado. Hi, ma'am! Mga teacher sa Mapua, Balingwan, Misamis, Oriental. Teacher to sila guys sa elementary dito sa amuang barangay. Tinda siya wala. Kasi Madam Dani oh. Hi, Madam! May hapon, Madam! You're not busy now. I'm not busy. Mingaw kayo. Lagi. Unya pa ni Ay, mingaw, Jude? Pag-abot sa January, ginoo ko wala ka 1/4 siguro ako. Mau ba? Sige lang, go lang yapon ta, Madam. Damo nagali. Uli ka. Hi, Madam! Maing hapon. Sa inyong vlog pa. Maing hapon. Diba? Maing hapon. Sige ko, ang vlog ni Gono siya. Di, sige, lagi ka sa Maya Mia lagi. Buo nga manok. Duha na to. Duhara ka buok. Upat na kabuk na pili. Ay, napay ingani ni mo, Madam. Buo? Oh. Naa. Unom ka buok ingani, ha? Wow, unong ka buo. Oh, unong ka buok. Unong siya ka buo. Mami Vic, ako nang paliton ang manok. Haloy. Unom ka buok. Naya mais pa. Iapil na lang ako ni Nama. Isa ka Magnolia na bilin. Okay ra? Oh. Sige. Unong ka buok siya, Dam, ha? Unong kadagko. Rabagi ka ni Damay. Lagi. Na magpakaon lugar ka? Kuan siya, Dam, kana ang katong followers na ko nga. So, lagi ka naghahatag sa imo? Oo. Gasyan kay na siya doon? Oo. Sige ka taga ano, magpakaon ba? Oo, si Mami Vic. Oo. Gasyan kay Nagpadala na siya, siya ay. oo. Mama na nga ako sa rin palit. Kita tagid ka, pero maminti na siya mukuan sa imo no, maghatag ba? Oo, naana siya sa Canada. Canada lagi. Oo. Nurse na sila. Anyang doa ka anak nurse. Unya siya pud nurse. Nasad na Oo, siya. sa Canada. Ay, Dam! Grasya, more blessing More gid ka, blessing, Dam! oo. Tungkol sa imong gabuhat kang Maya Mia. Magpakaon, gyud. Wala na, Dam. Unom ra. Oo, unom lang ka buok, Dam. More blessing gid sa iyo. Grasyahan gid. Lagi. Pare ka na hibalo ka sa story na sa California. Oo. Na naisa gid ka balay nga. Wala na sunog. Wala sunog. Kay katuday ko na sila manggi. Kuan charitable daw to sila kayo. Grabe gi. Na yung mga santos, di ba? Sa kuan. Sila ay grabe gi. Dong, makaiwan tang episode. Miracle! Ah, Oh, miracle. Dam, miracle. unsa man, Dam? Ilang kilo? Kilo, 130, Dam. Pili lang, Dam, oh. Diba, miracle, dit ka isa ilang manak. Ay, kagrasya, balama. Hilak bitaw sila. Muni siya. Una siya nga, kaning imong panuwer nga. Grabe siya, no? Inana siya sa imo ba? Grabe kaayo yung mga Unsa na, blessing. Bisaya Sobra-sobra siya? jud yung blessing. Bisaya? Kuan kanang Iloilo na siguro nila. Ah. Na sila balay sa Iloilo, napod sila balay sa Baguio. Ilongga? Oh. Naradam. Pila tanan? 1636. 1630 na lang na. 1630 o 6. Oh, 1630 na lang. Pakuha na ng 6 pesos. 1630. Dam, thank you kayo, Dam. Thank you sa ni Maya Mia sa pag-spawn o pagkuhan. Pagpalit. Oh, 1630. 7, 8, 9, 1, 2, 3. Ikaw makasubaybay jud ay gyud ka. Lagi, gali. Na kay magbasa man ko. Oh. Magkuan man ko sa imong mga vlog. Lagi. Like na magala-vlog na lang ko kaya mag-reaction. Oh. Wala kayo ay kay ano niyo. Kana siya nimo nga ispuan kana supporters kay ganahan po ana niyo kay. Big sponsor Tadaan kaayo. ka. No? Kuya ay kay dana niyo. Na Sa man ibili nimo. Kani ibili sa ako ha, kay napakoy paliton Thank you madam. kayo, Dam Hadam. Oh, sige, Salamat sige. kay Madam. Salamat. More blessing gid, Dam. Oh, Okay. salamat kaayo. Thank you kayo sa dami. Madam Mia. Yes. Salamat. Salamat. Ako na balikon dam ha. Yes. More and more blessing to Mami P from Canada. Dirito sa Kang Panulayan. Ayuhan nga makadaot. Kay mangayo din ko barato.
Diri na punta sa ilahan ni Madam Panulaya. Kay magpalita sa Milo. Hi, Guam! Milo. Do you have Milo? Ha? Sachet? Nay, Milo nga butin ay kuan kanang Naida ko pero 150 gram na mo ha. kanang lata. Nothing's gana. Nothing. 55. Pero kato dasin 114 ra to. 114. Isa ka dasin. Isa ka dosina. Unom ka dosina. Aring kay naong diha nga lapad kayo pwede ba. Lapad. Unom ka dosina. Pwede tagtara. Pila ang pila ang unom ka dosina. Pila. Aw 12 ba nakabuk ang kuano isa ka dosina no sa Milo no? Yeah. 12. Yeah. So bali Uy, unom ka Maya Mia, paki-subscribe, like, and share mga guys. Mama Mia. Maya Mia. Oh, Maya Mia re. Ha? Unom ka buk siya. Amon sa Unom man? ay unom 2 4 Unom katay? 6. Unom ka dosina. Okay. Unom ka dosina. 3, 4, 5, 6. Ay wala imo katong kuan lata. 6 dozen of Milo. Oh. Milo sa si. Milo sashi. Correct, Milo. Kanira ako Morning. Yan na Mami Vic, ako nang paliton ang Milo. Okay guys, bayad na ka sa counter guys. Nanong mga gwapang maanyag among kuander guys. Cashier. Wow. Si Madam. Si Madam Dami. May kong medyo ma'am dyan. So, ay pwede isa ka recipe, duha ka recipe, tulo ka recipe. Okay. Kaya naman kung matagalan eh. Pila ka dasin? Unom ka dosina. Ay, panghatag. Ha? Ay, panghatag. Sa kang Mother Earth, sa akong mama, sa akong igsuon. Sponsored from Sponsored Canada. Nara ma'am. Yes, oh, kan mami. Naragan ang 50 kang gibutang. Bayadan eh. Pag kinsay gusto mag-sponsor diha mga guys, ang among gikinahanglan, isa ka pajero, isa ka nabara. May nga kayo. Ha? Bugas? Oh, base na yung Okay na may mag-sponsor. kahatag dito da, mga niana da. Oh, naa. Gusto na ko kukuha. Katong ni Agi. Katong dili ba ako nipalit katong ni Agi food. Oh. Ay, maghatag na sila. Muna nakakuan sa vlog dam kanang naay maghatag, naay Hatagan mag-sponsor, ka, hatagan ka, unya ignon din ka sa katong mga mananaway nga nagpalimos. Pero na Paul din ba? Oh, mga basher, magingana din nga nagpalimos na sad ka sa vlog, pero dili na palimos kay ngano gihatag man na. Gihatag man na sa imuha. Gani. Kabubuton man na nila wa man kaniyo hatagi taon ko ninyo mga guys. Ako Mula ingana ang vlog, ingana na siya dam ang Kare mo vlog. naong ba? Kare mo naong ba? Ah, nangaway na sad ka. Relax vlog. Di aras siya dam. Tulo ka, unom ka dasen. 64. Ara. Bugas, ana. Oh, mga bugas. Oh, naa man na, dam. Ang uban magani ka ng mga kuan, tagpila ka sako, ang gilahang Ano kasi kuan. lang ito din, ang limang inipalit ito sa kanya silingan. Datong ni Agi pod kang Madam Tutsi katong taga Davao nagkuan siya napalit siya og bugas nga 13 ka hapsak. Natunong to dito mi ila ni Madam Godilos nakapalit dato na time. Hatag sa to ninyo. O gihatag dito sa bukid. Ingana Wala na siya dito dam. napilat tong ako ano crazy ka bu. Oh, itlog daw kuan grocery. O ingana mo gudang sa vlog dam. Ingana na siya sa vlog. Naay mga sponsor. Nya karon salamat ha. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. So, karon ato na sad ta sa bakery Mami Vic kay magpalit sad ta sa pan. Kay para makapangasa dito sa bukid kay ginuko nagdagkom kay sa bukid. Hi. Hala, kanya akong paliton ko. Banana bread. So, I will check. I will check. I-check na ko ang kuan ha. Katong sukli. Pira to 1.6 daw. Nalimot ko sa gisukli. Hindi ara. Ang gisukli 300 kapin. Wala, Mami Vic. Thank you so much.
more and more blessing to come. So di ara ato ning i-reserve 1 2 3 3,000. Ito 3,000 naa ni hatagan. So kani ang sukli Mami Vec. So magpalit ko sa pan Mami Vec. Di ara. Laki 20 dani oh. Magpalit ko sa pan. Palit pa ko sa pan. Unsa pa to ay paliton ha? Ako sa tan-aon guys, ang gichat ni Mami Vic unsa to ang paliton. Kani ako madam o tagpila gani ni siya banana bread 50. Unom ka buok dam. Dara. So 300 no? O 300. Dam ako sa balikan ha. Ako balikan kay walay mo dala di ay. Kay ang katong manok, pwede na to nako ang manok ibutang sa atubangan sa motor daw kani. Kunya kay ang kuan, banana bread kay madugmok man niya. Akong atuon si iba og si langlang kay para ipadala nako sa ilaha. Daw magdugang dai ko palit sa kuan di ay kay ahak Milo. Magdugang ko palit sa Milo kay duha ra ka kuan akong napalit tulo di ay dapat. Wala na nabilin babes. Ha? Duha na lang nabilin Milo. Wala na? Duha na lang nabilin ay. Duha na lang? Milo. Di kulang gay niya kay tulo man dai ipapalit na duha ra ako na kuan. Mobalik ra ko. Ampi. Ako kapson si ibaw silang lang kay basin apa to sila diri sa merkado. Karon pa ko kadumdum di ay. Ala may lang kung makita pa nako sila. Kleng. Kita kanila iba? Lilin, kita ka Lilin? Wa kita nila? Ay sa paasa ka to aha. Ah, wala dai. Ako pa'y taon. Giatadahan na ka sila. Wala sila diri. Tanaw na ko ang motor nila. Hi, madam. Wala sila diri. Ang motor. Ala! Hoy! Tara! Nakasakay na. Iba! Asa mo? Ala! Ubanis ako di! Yahak. May garik in-absent sila guys. Yahak. Ubanis ako di. Kagana ba dyan na ko nga. Aman si Lilin di ay. Nagising ka na. Taali sa ta. Nag-atad. Ali. Dala sa naa ha. Kay. Ako silang giapas diri. Kay para na ay magdala datong pan. Kay kung ibutang na ko diha ang pan. Madugmok to ah. May gani kay ako pa silang naapsan. Wala Lilin di ay naguna? Oo. Nakasay ang kuan. Ang saman. Bumubul ko diana. Kay nagpalit man ko sa kuan banana bread. Anya unom to ka buok. Nya napay manok. Napay kuan. Atong Milo. Ali mo agpas mo. Ay, ginood ko. Ay, kinabuhing bayot nga naalang-alang. Madam! Pangas na ka? Kinabuhing bayot nga naalang-alang. Di ko pa kabayot yayin, no? Apa to para sa kabayan na? Ay, guys! Ginoo ko, mabuang ko. Wala bayad siguro tahan. Nay. Ha? Wala bayad na dahan kuan. Kana ba yun naning Look! Si Look na to. Igagaw ni Sherwin. Katong kilid doon sa among kuan ba? Payag dito sa kuan. Gwapo din. Ha? Kaliwat sila gwapo. Mga gwapo sa kaliwat to. Mga tag-asog ilong. Hi, darling! May ngapon. I love you, darling! I love you dito. At serious, mag-ini siya pag mag-iintag I love you? Pagkabuang, I love you dito rin ha. Nabusog mo, wala? Halalin, wako no nabusog silang lang. Na, siyaha ka na ah. Bataka ra gini siya gidwo, wako no nabusog lin. Naimpas. Hindi ka nabusog nang. Karon ato sa kwaon ang pan. Kay naay pan. Ha? Una ko manok, ay to kapital ang pan. Ayaw. Ala para kinilaw ko no oh. Magkilaw ta. Gabi na pwede mo magkilaw gabi eh. Naa na to ako madam. Unom ka kuan banana bread. Pila ni ka buok? Unom ni siya. Sige ka na. Unom ka buok. Nag-additional pagkog duha kay para kag lang-lang ug kang kuan. Diba?
Ha? Gani. Sige na. Agpalit sa ko sa kuan ha, Milo. Kay Milo? duha, dili sayop na kay duha ra na ka sit. Tulo man di ka sit ang paliton. Kulang pa nagtulo ka sit kay kuan naman na unom dapat 9 di ay. 9 ka sit. So diri ta ikas. Uy Ginoo. Kuyawan sa tekan. Hi, darling. Agay wa na puno. Diri na lang ta. Kulang dito ako Milo di ay. How many man di ay? Unom. Aw, unom 9. Kulang to tulo. Anayin sila inyong hatagan sa Oo. duha-duha. Tulo ka pak. Aw, tulo ka dosina. Kulang. Kulang og tulo ka dosina. Unom naman to ka dosina da. Oh. Unom 7, 8 o unom ka dosina. No. Dam pila ang kuan tulo ka dosina sa Milo. 3, 4, 2, 1, 2, 3, 50. Okay. Agkuhaon ra ni madam. Mara. Agkuhaon ra. Thanks. Mao na siya, my love. Yes, my loves. Okay, thank you so much. Ay magpalit kog dako nga kuan di ikubag. Kayo Sira, my loves. kani iusara na ako ang kuan. Hala. Bye-bye. Thank you so much. Ay, ayaw. Kani para ni dito sa manok. Daw kanang dani na iba ikuan di, tesa pa lang di. Naingon man silang lang sa napusan ah. Unsa man di ah? Kaya man lang na ako. Nag-aakad na unsa man na wangi naman ang gi. Kuryana nakbasa ban gud siya kaniyo. Itapo na iba. Nanayati na gina. Basig makuan na lang ha. Ha? Nag-aak nagtaligsik na oh. Okay lang kanay mo. Unta. Ikuan na kay basig basa na ah. Daw sa na pag andi nang Milo di. Uy, gwapa, ari na mi. Salamat. Madam, Yes, I get my chicken nuggets. Yes. I get my chicken chicken nuggets. nuggets. Thank you kayo, Dam. Yes. Ay mo ibutangan na. Dami lang Okay. napiputang, ha? Oo. Thank you kay Dam, ha? Wala na ako tagpo. Oh, sige. Madam, thank you. Thank you so Thank you much. so much. Ari na mi. Oo, bye. Bye. Nakawag atol ka ba? Dali putang di. Kana, space food. Basta nagigising nimo iba? Nagdaanan malaki. Wangi-wangi na ah. Sige. Balik na, kinakanin daw na. Dito rin na ako ikot sa motor. Lagi ko bugat, hindi kaayo. Sige na. Ikaw na pan. Saan na basura? Ulirog ka ba? Halina. Ha? Bukas man day eh. Bukas ka ay. Hi. Shout out tayo dia si Nano Vlog. Nano Vlog, shout out diri sa Balingkuan Misamis Oriental Nano Vlog. At sumpayan ng gitsad ni Iba. Kinsa? Hi madam. Tuas Mario sa bukid. Madam. Si Mario to sa bukid. Kagani ha, paglakaw na ako, wala siya. Kay nagtigway sa baka, wa pa nakauli. Ambot lang, ugasa to na painguna. Di ara guys. Di na din iba kinahanag. Di ko dagom kaayo ang bukido. Kung saan yung ikaon? Kurot naman siguro ang pagkaon di say-say na ah. Ikaw yung kakuryana? Wala. Upal-upal lagi mo. Agay. Isa ka? Gana bagi pagsipaan. Ang paano yung ikaon? Apa bang buang mani mga Saan di mo lilin lagi? Sukulat ka kaon. Ha? Sukulat ka daw ng quartile. Kumana na burger na pa
Mayo palit-palit mo chocolate. Chocolate sad mo. Kamalilin kay lagi kaulan niya. Dapat tay gid mo pagali na mo diha. Sige na. Ato nami guys. Pangas nami sa bukid. Nagkapit ko diri kay magpatubil. Isa ka litro ako gitubil kay mas mainang din ta mahutdan sa gasolina. Kaysa pa lang. Nahanginan na mo? Nahanginan na mo. Sapa. Sige. What? Asa man ang power bank? Sa bag. Wala unta nimo gibutang dana kay Ay makuan sa bag sa na. kuan sa yubak. Sa yubak mo gibutang? Hindi na lagi imong konti. Ha? Wala na sulod. Gani padablin no kay Ginoo ko mga ligsan kita. Padablin. Dina? Bayad sa bayad. Ko bayad. Abang kawalo sing. Atay. Unsa man? Ikaw nagwi. Kanina ko nimo nga ikaw Abang kawalo sing baka na nakakaras ko na marami na sabot. wala sing. Agabua wali. Siya rin nagbutang sa kuan, siya rin nagbundak. Ako pasagin lang dana ba dira ni private dira ni. Di nami diri sa ilahan ni Lilin, sila ni iba tuada to sa ubos. Yang akong dala di aradani ato ning kaladkaron karon. Kinsa to Si Muso daw nga matuba, hapit na kuan sa bato ka daw kayo. unya Nagali kay na kuan na kayan niya. ang bato? Oo, butas ko nga daw kayo. Isa may nagbutang dadto di ay. Na impas. Ha? Back daw. Ang truck unya wala de kwa adayon. Sige na, pagdali. Ayo, hapit na dito sa naliba. Apa sali sa bahay ba kay maligsan kay noon diya na. Pas kay karon noon. Di ana mi diri sa ilahan ni Lilin. Hala. Ali Lin. Ay napagdamay ba kay mo pass forward? Mo gani di unsa ni hayag ba dani? Ala hayag dani guys. Dani na lang. Kulira kaigit na. Pagkuha sa kwanlin kana ang kuha sa kwandi silupindi. Kuha sa ko silupindi, isilupin ako sa kamot. Guys, di ana mi diri. Mami Vic, di ana mi diri sa ilahan ni Lilin. Nya si Iba o silang lang. Kuyog na ko sila karon. Kay naulahi man ni sila ni Lilin. Naguna-una naman sila ni Lilin nya. Sila may naulahi mi gani kay akong na kuan didto. Naay silupin, isulod ni nato atong kamot. Alagi. Kaon ang burger. Yan na daw kang binto. Gikaon nila ang kuan, ang katong kuan. Unsay kaon niyo gina? Mugo. Wala na man bugo. Duhar pa ni kabo. Duhar ka bukla. Tarong ba da bangkay kang Agkakaon ba nila? Gikaon na chocolate. yan to. Oh, ya to Ay nag-request yung chocolate. Bintoy og Sabay. Ang kato ka nang ba? Ang kato ka na ako tayo lumon kay katabahan ko. Kaya ba yun? Ay kabintin niya po ko. No, wala ka nag-video. Wala ka nag-video paghata nila. Kuya kakao. Inuman pa ikaw ko mabuk. Karon Mami Vic, diara nakagubot na mga kurudog. Len, pagkuha sa bandiha ka. Bilisan mo bintoy. Faster, very well. Ito ay blessing galing kay Mami Vic. wow. Thank you so much, Mami Vic. Alsahan ni Linda to di kay para hayag. Dani di man hayag Sige. Kinaya lang kay basig ma. Sangit na, wa na. Agoy, manok. Sangit na. Oh, Dani na. Ay na palagi. Oh, hayag kayo? Asa man ang hayag? Oh, di ara. Hayag kayo. So karon, Mami Vic, ako nang ihatag ni Lilin. Kani akong gipalit kay lami man ni siya good Mami Vic. Kani siya ay bread banana bread. Salamat, Mami Vic. Kalakawa. Daghang kay salamat. Thank you so much, Mommy Vic from Canada. I love you so much, Mommy Vic. At hindi pa nagtapos, mayroon pa dito. Napag-yun, dala ka, wow. Mami Vic, daghang kay salamat, Mami Vic, sa imuhang blessings. Naghihatag sa amo, daghang kay salamat. Atong panon ha, kung duha. Iha pa or 12 ba ni ka buok?
Asa niya ako? Oh. Ala ka, wow. Salamat kayo, Mami Bek. Daghang salamat. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Oh. Di apa. Ala, daghang salamat, Mami Bek. Salamat kayo sa blessings. May mong ihatag. Di apa. 12 ba to atabon? 12. Oh, di apa. Ala, daghang Ala, daghang kayo salamat, Mami Bek. Sa... Oh. Sukultik ng... Ha? Sukultik. Adi, pangkapi sa mga bata ka naman ipag. Nagkatong po plan magbanti. Ito pa. Ala, daghang kayo salamat kay Mami Bek. Ito pa. Mami Bek, salamat kayo sa mga blessings nga gihatag o sudan napay ismak, napay para pangkapi. Daghan gyud kay salamat, Mami Bek. Amping ka kanunay dia, Mami Bek, uban sa imong pamilya o akong pangayon sa Ginoo nga hatagan ka kanunay sa kabaskog sa lawas o palayo sa mga dautan. Oh, disgrasya o kalautan. Daghan jud kay salamat, Mami Vic ha. Pajud na ko ni daw ha. Oh. So, karon Thank you so much. Udah tadi cuma noin. di apa? Hala, tulog ka ba? Anak ba ka? Pero bahala na dia na prangko basta kay naisod ang daghan. Bitaw, Mami Vic, daghan kay salamat mo. Kana wala naanad sa akong mga joke-joke nga, mga ingana-ingana, maanad na mo puhon-puhon sa kadugayan. Bitaw guys, salamat kaayo ha tanan sa mga support tatanan og kang Mami Vic, daghan jud kaayong salamat. More and more blessing nga maabot sa imo kinabuhi, Mami Vic. Ang akong mahatag ra gid sa imo ha, ang pag-ampo ra jud kanunay nga baskog ta kanunay, Mami Vic. Daghan kaayong salamat. Ako nang nahatag ni Lilin ang duha ka manok, daw duha ka banana bread og tulo ka dosina nga Milo. Oh, salamat kaayo, Mami Vic ha. Nya karon paingon pasad mi sa bukid. Nya ato na ning ibalik og siya. Kani ba man siya kakuan? Ano man siya kadosina. Duha ka dosina. Kanaa. Oh. So kana ato nang ihikot na daw kani ato ni siya gihikot kay basig uwan na dito sa bukid ba ato ni siya gihikot ha. Para ana sila nilang lang og ni iba akong gipalitan sila sa banana bread. Oh, to ara ang ilaha tagsa silang duha. So karon diretso na din mi sa bukid, Mami Vic, kay di apa para mahatag na sa dahin ako ni sila. Alam balitson ko di umma ni. Ha? Balitson ni umma. Balitson mo ni umma. Ito na kay para anak dahil mi diri. Anak dahil mi diri. Ha? Absin na ginung ko ayo pag absin. Pag-absent kay ang litot. Ganyan na lang ako ni Mitsun sa Oh. ito ka ng kaon. Oh. Ayaw pag absin. Gihatagan ni Lilin si kuan. Si Iba og silang lang sa isda. Hoy, Kor, agpangay ko na si Iba. Lagi kulirog di ta palabot na kay Dilin ato. Nara ba di kag kuya na ho? Tara na. Abay ni patilaw sa salami. Ugma, agpalita tulo na ni. Kita, palita tulo na ni. Ugma. Timutan. Ano ba ako gamay ayo. Wala utang di kita. Bayad din sa utang. Asa utang nang utang ka dito ko? Sabi eh. Iya, na dili kita kurtan to. Ikaw may utang. Patilaw ka kamay ka. May lami kay Tanaw ko rin lami. Pero ba? paingon nami sa bukid og Mami Vic, ako nang nahatag ang bahin ni Lilin diri. Daghang kay salamat, Mami Vic, sa blessings nga imong gihatag ug akong pahinigin nga hatagan ka kanunay kabaskog sa lawas uban sa imong pamilya ug daghan pang blessings nga moabot sa imuha ug God bless. Amping kanunay da, Mami Vic, ug daghan po kayong salamat ni Ate Maya Mia kay ug wala siya dili po ko makadawat sa blessings karon nga grabe kadaghan o kani pa ba sudan pila pa ni kaadlaw na mong sudanon naapay Milo o napay ma-snack sa mga bata. Kayong salamat. Yes, salamat kay Mami Vic. Diara ang sobra ako ning dalon sa bukid ang banana bread to ani
lang daghan kaayong salamat jud Mami Vic og magpasalamat sad ta sa labawng makagagahom nga naay mga tawo nga nagpalibot sa amua nga naghatag og mga ingon ani. Daghan kaayo sila nga nagsuporta sa amua. Kahibaw na sila mga supporter namo. Ubay-ubay pod ang ilahang mga gipanghatag sa amua og magpasalamat jud ko sa inyong tanan. Karon paingon nami sa bukid sa akong mga kauban silang lang og si iba na timingan pud sad nga nasapon ako sila kay naglisod ko kay naa pa man ni kuan banana bread unya dali ra ba yan ni kadugmok ang banana bread dagan-dagan ako sila dagan-dagan Wala ka pa sabihin na ako nagkuhan ka naman kami. Kung tulad kami ba? Tanaw sa kuan. May gani nya nalibre sila og snacks dito ni Lilin kaganiha. Ako man ang lilin sa imong isda. O chocolate o kaning kuano isda o kaning. Nakaywa man kuno nabusog silang lang. Nabubod sa ating Kuan manggod kato kana ang sobra to apod sa kuan kana ang nag-live ko ba niya nagpalit sa diri sa tindahan. Nagdako man sobra man kayo na timing pud nga naamo di ako pong gi-share sa inyo mga kay para thank you sa blessing. Daghan jud kay salamat Ginoo sa shout tanan. out kay Page Family. Daghan kayong salamat Ma'am Page Family kay kana ang nalibre po nako sila ni Ate Maya Mia sa imuhang gipadala. Kaon ko hotdog ganina dako taas. Mahal pa jud. Akabuan man silang nagtinuod bitaw. Dako taas So ato nami, ari nami Lin kay Salamat kayo. basing nag-ulan na karon sa bukid Ginoo ko. Salamat kayo kay. Ari nami, tanan-tanan. Hoy ako chinilas na abi diri isa ha. Gihugasan ba to nako, gihugasan to nako. Diretso nami kay gabi na. Di ara mi sa balay ni Mother Earth. Yang among dala di ara. May gani kay wala nag-ulan. Talikti pa. Murag naay daghan sinilas. Naay daghan bisita. Here na ta. Pagdali iba. How are you here? Nasi Papa Dani nangapi. So, diretso ta diri sa kusina. Uy, naana ni si Madam Utik. Pagka-perfect ni Madam Utik. Hi, Mother Earth! How are you? Nag-vlog si Mother Earth. Nagluto siya sa pichay. Ang taba-taba ng pichay. So, karon tabi sa Mother D. Kaya ato sa ni-plaster, Mother. Ay, blessing na ba ni Mother? Blessing na ba ni siya, Mother Earth? So, ilagay muna natin dito ang, ni Mother Earth, cellphones. Kasi mag-vlogis tayo. Mag-vlogis. Ha? Uy, mayroon tong parcel. Parcel? TikTok. Ako? Parcel sa TikTok? Bao, unsa na nga parcel? Ha? Ala, wala ko kakuan. Ala, murag 800 na ba to kapin? 199 gani. Kasi nagbayad. Di siya akong gihulaman sa kuan. Karon guys, di ana diri, nag-amin na ang mga bata. Amin na yun, mi. Papa, mami. Ay, wala, nag-amin si Saksak. Wag mong salipdan mo yung video ko. Ay, gilirogit siya. Sige, ki. Ay, daghan kay mga pag-umangkon nga plastic ayo. Mami! Guwapa na yun, no? Sige. Guwapa? Kanang tinood. Papa lagi ka! Dili plastic-plastic ka. Ay ka! Ay, ginoo ko, mga Papa pag-umangkon. kaya sa panahon. Wala ko piso, mi. 5 ra nada ni mi. Unsa man na nagkalat para nang ginoo ko. Iskol. Karon, Mami Vic, thank you so much. Hayag kay Dani. Wala gyud gi pasigan ang kuan solar. Wag mo ipasiga yan, basta mayroon yan. Kasi pag mag-burn out, pwede yan ipasiga yan. Yes, tama ka dyan. Bright talaga. Bright na bright jud si Mother Earth. So karon, behind the scene, iganyan natin ang cellphone ni Mother Earth para mayroon din siyang uploads. Hawa mo diya, pag sa lipod. Alo, siga kaayo. Perfect kaayo, no? Siga kaayo, no? So karon, ipadapling sa na, Mother. Salamat ni ma'am. Si Ma'am, thank you so much, Ma'am, sa tanan mga blessing nga imong gi-share sa amua. So karon, ato ning gota sa man ni Mother, kana gota. Oh, gota.
Dagan kay salamat Mami Vic di anami diri sa bukid ug timing kay naa si Utik. Ay, ako din ni si Utik gi pa chatan ni Lilin. Gichatan ka ni Lilin? Gitawagan ko niya. Ay, gitawagan gid siya ni Lilin kay Nagmotor ka na sila. anihang balay to raman sa suok maunang. Kabalo Ako nagmotor eh. gigan si Lilin na. Tarong ba? Punta ka si Utik. Naa di si Alan? Ha? Oh, naa di si Busing Alan di ay. Ipasulod mo, mother, para mabilis tayo makatapos, mother. Ayan. So, ngayon, mother, magkuha ka ng bandiha. Magkuha ka. Hello, Mami Vic. Thank you so much sa blessing na gishare niyo sa amin. Maraming salamat. Hala, wala din nakahuga sa bandiha, di ay? Ginoo ko. Katong bandiha nga ko, ano? Blue? Katong dako. Agoy, ginoo ko. Sangan si Luna, oh. Kana. Thank you, Mami Vic. Eto, Mami Vic, para kay ko nga pinahabong. Mother Earth. Para kay Mother Earth yan na banana cake. So, naamay mga bata. Oh. So, naamay mga bata. So, magkaon sila karon. Banana bread. Ala, sosyalan! Si Mother Marites. Bitang Mother Earth na siya, guys. Agkasuko, magunsa na siya. Ignon Marites. Pero mao lagi nang mag-ato sa merkado, dugay kay pakauli. Ag Marites. So, dagdag na yan, din siya Mother Marites. So, mayroon pa. Isa ka dosina. Salamat, Mami B. Gusto mo pa? Kung mayroon pa. Ito pa. Salamat, Mami B. Gusto mo pa? Gusto pa kung Ito pa. Gusto mo pa? Ha? Mayroon pa. Ay, ginawa ka. Di apa? Salamat, Mami B. Gusto mo pa? Kung mayroon pa. Di apa? Ginoo ko si Mother Earth. Katawa ka na-herbert ka? Relax na ma-relax ka. Mother, it's a prank. Bitama. Kang Mami Vic, nagikan, Mother. Salamat, Mami B. Sa paulam. Huwag ginag-isagol ka ron, ma. Thank you Sagol, so hulog much. Oh, isakto ginaisagol ka ron da? Dawahon lugar na. Oh. So karon, Mami Vic, ako nang nahatag kang Mother Salamat Earth. kayo, Mami Vic. Sa imong blessing nga binigay mo sa amin. Kaya na kay Karondan. Sobra ka, daghan kaayo. Daghan kaayo jud ang blessing ni Mami Vic. Sobra-sobra ang mga blessing mo sa amo, Mami Vic. Daghan kayong salamat. Ano ba So yan? karon. Oh. Nag-arlaran ko nila sa kung ano. Oh, forward sad ka dito, Mother. Kay naa na pud isa atong hatagan. Hawa na mi. Karon na mo ha kay ato ning sliceon ang kuan. Banana bread kay para maapod mo. Karon Mami Vic, ako pod sad ihatag ang kang utik. Dia isa ka dosina. So duha ka dosina. Tulo ka dosina. Salamat, Mami B. Yes, tulo ka dosina pud sad ang kang utik. salamat, Mami Dagan Vic. kay salamat, Mami Vic from Canada. Marami na ba yun? Yes, marami yan. Mayroon Maraming pa blessing si isa. Mami Vic. Wow, thank you, Mami Beck. Letsonin mo yan. Ihong lang. Plato lang. Mayroon pa isa. Oh. Salamat. Duha pod ka fresh chicken. Thank you kaayo gyud, Mami Vic. Daghan kayong salamat, Mami Vic. Sa Yes. inyong hatag nga kanyang manok. And saka also, meron pang dalawang, di natin hawiran kay wala na bata nag-gloves. Duha ka banana bread. Daghan kayong salamat, Mami Beck, sa imong gi-share nga blessing para sa mo ang tanan. Daghan kayong salamat. Yes. Ala, ante! Tawagas sa si Auntie Mercy ikaw, ipana dan ikaw. Daghan kayong salamat, Jod, Mami Vic. Ako nang nahatag kang Mother Earth. Salamat kang kayo, Utik, Mami Vic. Kang Lilin. To ana, gihatag na. So, karon Maraming salamat bagayon. yes, daghan kaayong salamat. Ala, gisalit dayaan ni ibang cellphone ni Mother.
Basura pa lima ako, basura diya. Aris ko. Salamat. Yes. Tinaw Pa, pa kuan na pa, kanang putol-putula kay para sa mga bata pa. Ay na anak. Putol-putulan na kay pa na naghuwat-huwat taon si Amay ug si Ako Ay saksak. ug si Saksak. Guys. Si Amay ug si Saksak. Ano Ikaw si Amay? Aman si Amay. Amay. Ha? Aman si saksak. Ay, di. Orange, si sila Amay. orange. Nagawin na kutsilyo, pero gusto ko pag ganyan kutsilyo, magpinsing siguro mi. Namay kutsilyo ni mo madiro kana na ikutsilyo. Gani. Nagawin na siya, pero gusto ko kutsilyo. So, karon- sabay ng hugas ng plato ng matika pa ma. Wa na ayo ha paghugas. Ling. Ay gikulirog nga Koreana. Pagsaba sa tinuod. Lagi si Ling. Na bantay ka gid kor. Ikaw mo'y gisaba nila kor. Kung saon na lagi kor. Nana si Auntie Mercy ane. Hi guys, tugnaw kayo. Tugnaw si Auntie Mercy. Ala, wala siya kayakap. Sana all. So karon Mami Vic, naay 3,000 ako po sad ni ihatag ni Auntie Mercy. Salamat so much. Di ara 3,000. Salamat Thank Mami you Vic so much. sa imong gi-share sa ko. Daghang kay salamat Mami Vic. Ako Yes. pangayon sa Ginoo nga kanunay baskog imong panglawas uban sa imong pamilya. Daghan pang mga grasya mo abot sa imong Mami Vic. O God bless. Yes. Thank you so much. So karon Mami Vic, ako nang nahatag sa ilang tanan gikan dito sa ang Lilin, kang Mother Earth, kang Utik, kang Auntie Mercy. Unya kay naa may banana bread, mangaon kita tanan. Naikok nimo Mother wala? Wala na. Okay. Tubig. Tubig na lang. Tubig na lang. Tubig mo. Tubig. Gana pa gid ninyo pag walay tubig nga kanunay kuha na walay tubig. So karon mangaon mi sa banana bread. Tapos si Mother kay nagluto man si Mother Dani. So pwede ni siya sagulan sa manok, Mother. Pwede man siya sagulan sa manok oh. Di ba? Thank you kaayo Mami Vic sa mga blessing. Daghan jud kaayong salamat tanan-tanan. Tanan ninyo mga supporter o magpasalamat pud sad ta sa makagagahom kay gihatagan tag mga taong instrumento para maghatag sa mga ingon ani nga blessing. Grabe kaayo di ba? So pasalamat ta sa atong makagagahom kay kung wala sila, wala ang Ginoo, wala pud sad ta karon, wala pud sad tay mabuhat, di ba? Kay ang tanan kuan sad sa iyaha. Unsay tawag ana? Nagaagad sa iyaha kung unsay iyahang mga plano sa atoa. Mauna jud na siya ang mga plano sa atoa. Kung unsay iyahang buhaton sa atoa, mao jud sad na iyang buhaton sa atoa. Mao nang pasalamat ta sa labang makagagahom kay kung wala sila, wala ang makagagahom nato sa langit, wala sad ta karon diri sa lamisa nga magkaon sa banana bread. Kaon na lang. Ay sagiahak ag tanggihan naman yun ni banana bread dinoon. Sugo tong kuan tong burger. Kuha sa isa. Kaon na iba. Kana. Pag may makaon kay pag walay makaon agnanga kita. Do. Inga naman na. Uy. So nangakakaon na sad sila Mami Vic, naa si ingot Dani. Wala na ra ba kuno disco sa kuan? Mintabon. Sama na pandisco ta? Dangon. Wala ko Dangan kabo ang sindangan nga liwas na ag disco pa? Hindi namatay. Ha? Ambot kasi namatay sa sindangan? So daghan kay salamat Mami Vic, daghan jud kaayong salamat sa imong mga blessing. Hala, naapay nabilin dani Mami Vic. Giapay 1,000. Daw nay mga sinsiyo na ay 1,000. So kani akong ihatag ni ingot. Bitaw Mami Vic, amo ning gamit-gamiton nilang lang og niiba kung unsa imong paliton nga mga pagkaon kay sa pag-vlog usahay na amadyoy kaon na ay paliton amo ning gamiton. Og daghan kaayong salamat Mami Vic from Canada. Ingat ka diyan kay Johnny Eliana at sa ni Victoria. Daghan kaayong salamat. Sa tanan ninyo tanan, sa tanan mga naghatag og mga suporta sa amoa, naghatag sa mga blessing, sa tanan-tanan jud. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Og diri ra siguro ko taman, nangaon na sila sa sliced bread. Ako ay magpaalam na. Bye!